name Rabasik Karababos, the name of Jesus. You are holy, mighty God, in this place. You are holy, mighty God, the name of Jesus. Every poison, weapon sa kaway, Lord, nag-release, game plan, in the name of Jesus. I speak the word of God, the name of Jesus. Right now, salamat sa breakthrough, Lord. Salamat, parigat, in the name of Jesus. Ang unang mga pulong, bagabat-baton ni Kuya Eliazar. Yeah. Ang ato din diri sa mo first na pa. 23 32 ang gina diri. 33 na ma. Kapit nga gingandan ang ini mo 30, 23 ta. pasaylo sila kay wala sila na mahibalo sa ilang gibuhat o gibahin-bahin nila ang iyang sapot pinaagi sa ripa. Ang giyan diri ni Jesus Christ nga kaning gikan diri kabay ni sa pagpasaylo. O ang giyan diri ni Jesus ay nagingon si Jesus Christ nga kung dili gani ka makapasaylo sa imuhang isig ka tawo dili usab ka pasayloon sa Dios. Kay ang giyan na diri nga bisag kung giyon sa si Jesus Christ sa pag-VIP kabalo na muta sa story ni Jesus Christ no nga gikuan siya gilangsang o gilapusan nang gini diri ni Jesus Christ ang iyang pagihimahigugmaon niya jang kung gipa fancy ang kasing-kasing o gipasaylon niya ang mga tao kay kung niya naman diri Jesus Christ nga kung dili kani nimo pasayloan ang imong isig ka tawo dili usab ka pasayloan sa Dios o guna Nga nagaingon, Amahan, pasaylua sila, wala sila nasayod silang gibuhat. Amen. Mga pulong nga gi-release, nga gilula, gigula sa bakba ni Gining Hesus. Mga pulong nga puno sa gugmang walay pangubad. Amen. Nga bisan gi sakit, bisan gi paantos, bisan gi kamay, bisan gi yaga-yagaan, bisan gi butang-butangan, bisan haleluya gi punog. O kang mga pulong sa labing gamahan ng Diyos puno sa gugma nga nagaingon. Amahan, pasaylua sila, wala sila nasayo sa ilang ibuhat. Mga pulong nga mitidlom sa kiniukan sa tungkalan, nga gusto sa Dios nga imo usab mabatunan ang mga pulong sa kapasayloan sa mga sala. Mga pulong nga nagadagmal, nagasakit sa imong pagbati. Mga pulong nga murag mga kasakit nga ni abot sa imong kinabuhi. O mga pulong puno sa gugma, mutabon sa tanang mga kasakitan. Mutabon sa tanang mga problema, mga pulong mapuno sa gugma. Imo bang mabuhat kini? Imo bang mabuhat kini ang mong kapasayloan? Hallelujah. Kung ikaw pasakitan, kung ikaw dagmalan, kung ikaw yaga-yagaan, kung ikaw butang-butangan, kung ikaw dauton, kung ikaw hibarauton, kung ikaw kung Lord, imo bang sundon ang mga pulong nga puno sa gugma nga gipat-pat ni Hesus sa unang mga pulong? Amahan, pasaylua sila, kaya wala sila nasayo sa ilang buhat. Mao ba kini imong mabuhat? Sa diyang sakiton ka, sa diyang sultihan kag sakit, mao ba ni imong mabuhat? Gusto sa Ginoo nga may sama ta niya kay siya ang atong magulang, Dios nga labing gamahanan. Hinumdumi nga ikaw gako sa dihang nahigugma ka siyang mga pulong, wala kanya gikaulaw atubangan siyang amahan o giangkon nga ikaw iyang anak o igsoon. Amen. Ngayon si Jesus nga ang akong amahan mausab ang imong amahan. Kung si Jesus nakalitok nga amahan
pasayloa sila. Kay wala sila nasayod sa ilang gibuhat. Din ikaw usab makabuhat. Amahan, pasayloa sila. Kay wala sila nasayod sa ilang gibuhat. Thank you. Ikaduhang pulong ang gibapat ni Jesus Christ sa diha nga ningon siya. Mingon si Jesus kaniya, sultihan ko ikaw karong adlaw adto ka sa paraiso uban kanako. Amen. Amen. So, hallelujah. Sa Lucas 3:43. Si Jesus Christ sa niya nga gilansang sa nga gilansang siya sa cross na ay duha ka tawo nga mga kriminal. So ningon ang usa ka tawo nga kung tinuod ka nga Dios, naog diha og luwasa kami. So ningon ang usab ngadto sa to, wala ba ka kabalo nga kanang Hesus nga gilansang sama kanato wala siya hisala. Amen, amen. So si Jesus Christ gilansang sa cross wala siya hisala. Pinuon ningon ang maong tawo ngadto kang Hesus. Niana siya nga. Yun siya. Ug mingon siya kang Hesus, Hesus hinumdumi ako kung maghari ka na. So hallelujah. Hallelujah. Ningon ang Dios karong adlaw adto ka uban kana. Amen. So, igsoon gibug-atan man ta sa tanan nga aspeto sa atong ginabuhi karon. Hinumdumi nga ang Dios na ay gitagana alang kanimo nga mao ang paraiso. Amen. Nga gibat-bat na gining Hesus. Hallelujah. Sa diha nga siya nagdupa dito sa krus sa Kalbaryo. Tibaan siyang pagluwas kanato. Nagdupa na siya dito sa krus Kalbaryo. Siyang kilid pod na po'y nagdupa. Siyang tuo pod na nagdupa. Pero sa wala nga nagkanayon, nga nag-iingon. Kung tinuod kang anak sa Dios, luwasa ang imong kagulingon, lakip kami. Dahil katawa. Pero ang usa nga mitubag, ang sa tuo, nga nag-iingon. Wala ka ba nahadlok sa imong gibuhat? Nga kanang Hesus nga gilansang sa krus gisilutan sa samang silot sa tong gibuhat. Pero kanang Hesus nga mong giyagayagan, maayong tao tarong nga tao. Dili sama kanato katulisan o kawatan ripis pa gyud. Amen. Niyong tong sa tao, wala ka ba mahadlok? Nga kanang imong giyagayaga o gitamay. Amen. Dili sama ka na itong tulisan, kawatan o manok, kawatan o kwarta sa bulsa. Amen. Himantayon sa uban, ripis pagyod. Himumuno pagyod. Okay. Pero kanang Hesus, isilutan sa sama ka na to, wala ikong katarungan. Nakabalo siya. Pero unsay ang gipamulong, Hesus, kung muadto ka na, ay taon kong kalimti. Unsay gitupag ni kining Hesus, sultian ko ikaw, nga karon dayon, uban ka sa paraiso. Kuyog ka na ko. Hallelujah. Amen. Mga pulong nga gigula sa bakba nga miila nga siya makasasala. Mga pulong nga gilantaw na Hesus, mga pulong sa pag-ila nga makasasala o kana di pa kamatarong sa Dios. Bisan siya makasasala nga nag-angkon nga siya makasasala apan ningon sa Ginoo, kung maluwi ka ayaw kong kalimti kung kuana ka sa imong gingarian. Kung sa Ginoo ni Hesus, karon dayon uban ka sa paraiso. So wala gilantaw sa Ginoo nga mga tao mga born again nga sige lantaw nga insakto na gyud sa kagulingon nga dili na gyud masayo kunya magsigig lantaw sayop sa uban, magsigig lantaw sayop sa uban. Amen.
Hallelujah! Sige ba batag lanta sa iyo sa bandere? Sige batag maritis sa uban? Amen? Atong kugulingon, atong unahon? Amen? Kaya kitang tanan makasasala? Ang muangkod na siya makasasala, dili nang sige lantaw sa iyo sa uban. Ano naman? Ha? Nga naman? Nga may dakong luta na nagbabag truso sa itong mata. Una, sa nakukuha ang truso sa imong mata. Munang insakto itong nasa to. Iyang nakita ang truso sa iyang mata. Munang iyang giwakling ang truso kadakong muta sa iyang mata. O iyang giilang na sigod makasasala. O niingon siya, Ginoo, hinumdumion niya ako kung tuana ka sa imong gingharian. Dili jud ka kalimtan sa Ginoo. Napainiingon ng Ginoo ay, Anak, uban ka kanako. Amen. Kung siya imong kauban, dili kanya limtan. Kung anang kanya sa tibok nga kamaturan, huwag kay ang kamaturan maghatag kanimong kagawasan. Amen. Amen. Mga pulong nga miila nga makasasala ipakamatarong sa Diyos. Mga pulong nga gipili sa Diyos ug gitawag o gidala o asa si Ginoong Hesus kauban. Amen. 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 Mga pulong nga bisan kita makasasala sige ang gila na itong sala di pa kamatarong ka sa Diyos. Amen. Unang mga pulong na naghatag nagadasig karon nga ikaw karon sa imong gilingkuran nga ilha imong kugulingon makasasala. Sedang ilakas mo kuliw makasala, dili na kasigig lantaw sa iyo sa uban. Amen. Gitudlo ang mga pulong sa Dios. Nga parang dili ka masigig lantaw sa iyo sa uban. Amen. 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 Ang ikatulong nga gibat ni Jesus Christ. So, part siya sa 7 Gospels of Jesus. So, there makita sa Juan Kapitulo 19, versikulo 26, abot sa 27. Ngayon siya diri nga, sa pagkakita ni Jesus sa iyang inahalog sa tinunan nga iyang gimahal, nga nagbarog dito maingon siya sa iyang inahan, babayi, siya ang imong anak. Niya maingon siya sa tinunan, siya ang imong inahan. Sukad niya ito, gidala sa tinunan si Maria, aron dito na mupuyo sa iyang balay. So, before namatay si Jesus Christ, gisalig ni Jesus ang pag-atiman sa Christ na iyang gisalig ang iyang inahan nga to sa iyang tinunan, nagpakita sa iyang dakong pagpakabana ug sa iyang tinguha sa pagtagana alang sa kaayuhan sa iyang inahan. So, there's a, para masaptan din natin siya is, magamit ang 41st verse dito sa Lucas 23:28. Unya milingi sa sus kanila og maingon, mga babae sa Jerusalem, ayaw ako ninyong hilaki. Hilaki hinuon ang inyong kaugalingon ug ang inyong mga anak. So, Amen. dili siya nga text no nagpaila or nagpamatuod nga wala na lain tawo maghatag ang amahan nga mag-antos ug mamatay aron pagtubos or pagbayad sa tanang kasalanan sa mga katawhan kundi ang iya lamang bugtong anak nga si Jesus Christ. Ug si bisan kinsa nga magtuwa or magtugang sa mga kamatuoran kaya sa pulong sa Dios, siya ang amahan ang magsamot niya. Tungod kaya ang pulong sa Dios, ang nasulat niya sa Biblia, kamatuoran siya o si bisan kinsa ang magbalik niya na ang ito yung sinubukan. Babae, sutunga ang imong anak. Hilaki ang inyong kaugalingon. Amen? Okay. Ano niya man si Jesus? Tungod kay ang iyang gibuhat dito sa Krus Kalbaryo, dili dapat kahilakan. Mateo 27:46. Ug sa pagkaalas 3 sa hapon ito ang puso. Ali-ali, lama sabak kani. Nga sa atong pad, Diyos ko, nganong biyaan mo ako. Na, di kaya siya dito sa
nakin dito sa langit o dito siya ni Kiyo. Tapos wala ta ingon nga namatay siya nga bibiyaan ta niya. Isag namatay ingon nga bibiyaan pa sa Ginoo kay naaram niya dito sa Ignoran ako. Elwi, lama sabaktani. Nga sa ato pa, Diyos ko, nganong gibiyaan mo. Amen. Mga po, gitugyan si Jesus Christ samahan. Ngadto sa kamot sa kaway, harong patyon. Ug wala si Jesus nagpakamatay, kundi gipatay gyud siya para pagbayad sa atong mga sala. Amen. Hallelujah. Unang adunay pangutana nga niyong si Jesus. Elwi, lama sabaktani. Nga sa ato pa, Diyos ko, nganong gibiyaan mo. Anong gibiyaan sa Ginoo? Tungod kay ang amahan, dili na manghilabot sa diha nga siya ang bayan. Og sa salapit pa, si Jesus Christ ang tubos nga para malukat ang imong mga sala. Amen. Siya ang kabayaran. Inay nga kita magantos, yang giantos dito sa krus sa Kalbaryo, yang gibayran ang tanang mga kasalanan. Gibayran yung tanang kasalanan. Gibayran yung... 7 last words na ingon siya diri sa Juan 19, versikulo 28. Sa tapos niini sa Jesus nga ang tanan hingpit na aron matuman ang kasulatan maingon siya amingon giuhaw ako ikaw ang Diyos. Hallelujah. Giihaw siya sa paghikugma sa mga tao. Kay gitugyan ang iyang kinabuhi tungod ug alang nako ug nimo. Niya ang kalibutan. Mga pulong nga gibatbat ni Jesus, giuhaw ako. Amen. Asa sa dapat giuhaw? Ug ang mga sundalo nga sakit ni Jesus, mikuha din sila ispungha. Amen. O gilading humod o duga sa abdo. O padimdim na gini Jesus. Amen. O ang kapait nga natakamtama na gini Jesus. Di pangita na gini Jesus. Ang diri sa kanang Juan 19 abot sa 30 sa itong bagbasang nga human makatilaw si Jesus sa sukang ingon siya tapos na unya bidugo siya mamatay so ganang ang nagpasabot sila ang nag-ingon siya ganang si Jesus Christ kanang nagpagalangsang sa krus tungod sa itong mga sala o ganang si Jesus Christ nga nagpagalangsang matatuwad kay higugmata niya o pinagi sa ganang pinagi sa paglansya niya sa cross na ganang karaling naluwas na tungkol sa ang mga sala kalit siguro pamatasan o si Jesus Christ nagugma na ito ganun ang paglansya. Ingon, natapos na. Ano sa niya kitapos? 2,000 years ago. Kitapos yung tanan. Ipildi niyang tanan. Ang tanang ang buhat sa yawa. Tanang curse sa yawa. Ipildi niyang tanan. O gikuha niya sa kiladman sa imperno. Unang ningon ng Diyos, gitapos na. It is finished. Meaning to say, tapos na. Mga katawan, mga nalagat sa Ginoo, bayad ka na! Bayad ka! At last sa seven last word hindi ang basahon diri sa Lucas 23:46 nagaingon diri unya sa kusog nga tingog gisinggit si Jesus amahan itugyan ko sa imong mga kamot ang akong espiritu human siya makasulti niini namatay siya. Hallelujah. Ang ako nasabtan diri mga igsoon hallelujah sa dihang mamatay ang sa katao ang atong espiritu is mobalik gayud sa amahan
sama ni Jesus Christ na bago siya namatay, ang iyang espiritu giingnan niya si Jesus Christ na amahan dawat ang akong espiritu muna sa atong kinabuhi karon kung unsa man ang ato ang ibugaton sa atong kinabuhi, mga kabalaka man ang mga struggling sa atong kinabuhi ato nang itudyan ni Jesus Christ. Sa mga kamot, ang akong espiritu, ug miduko sa Ginoo na matay. Amen. Mga pulong at ibatbat sa katapusang mga pulong. Nga, Amahan, itugyan ko sa imong mga kamot ang akong espiritu. Mga pulong na kilitok ni kining Hesus. Diha siyang gugma nga walay pagluban. Ngayon espiritu, itugyan niya. Tungod kay ang gipayad para paglukat sa tanang nga magkakasasala ang iyang lawas o kalag. Amen. Lawas o kalag nga gisakit dinhi sa kalibutan. Apan ang espiritu nga gikan sa Dios mubalik sa Dios. Pagpaka na tuboy nga Dios. Buhi ko gikan sa kong pagbangon hangtod sa pagpahulay o Dios awiton ko ang pagkagamhanan mo. Kanunay kang matinudano, kanunay kang mayukap nako, hangtod ko may gininawa, awiton ko ang pagkamaayo mo, ang tingog mo. Yes Lord God, hallelujah. Nagagiya sa kangitngit ug nagauban, masuot kay pasatanan. Ikaw ang akong papa, ako imong pinangga, nabuhi ko sa pagkagamhanan mo. Yes Lord God, kanunay ka